Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Dili gyud ako si piaton ang pagtimbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako po gyud nga pasalamat sa mga katawhan labi na gayud kang Ma'am Rubia Chan dinha sa Calamba. Ako pong pasalamat ni Bebe Lobitania dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental ug sa iyang anak nga si Marcia Lobitania Abilia. Ako pong pasalamat ni Lydia Dolostrico, uban ni Rowel Dolostrico o ni Oliver Dolostrico. Salamat sa inyong pagtabang kanako. Ako po nga pasalamat, padayon akong pasalamat nila ni Bernadette Mabida Salud o ni Wilson Salud. Ako yung pasalamat ninyo sa inyong pagtabang usab dinhi sa Chancery. Ako pong pasalamat sa ni Judge Nimpa Sitaka o kang doktor. Salamat kaayo. Sa tanan nga mi alayon, mitabang kanako, salamat kaayo. Ug labi na gyud diha pod sa choir sa kota gipanguluhan ni Elizabeth Monisit Fernandez o ingon man usab ni Wilmar Lomoya. O salamat usab sa nila ni Sister Fe o ni Sister Hazel. Salamat kay ninyong tanan. Sa tanan usab nga mga manililhig dina sa kota. Ako takamong sultian nga ang ato nga mga nagtrabaho diya sa kota mi abot og 16 sa to pa atong natabangan, nahatagan og kining sweldo 16 ka tawo. Unya ang income ana sakto-sakto ra gyud, pero nalipay ako kay nakatabang kita sa ato nga mga igsuon nga nagkalisod-lisod. Usbon ko, salamat ninyong tanan, salamat sa inyong pagkamanggihatagon, nya padayon kita nga magtinabangay sa usag-usa. Ato sang iampo gyud nga mawala na kining COVID-19. Ato yung iampo ha, atong sangpito ng Mahal nga Birhen Maria nga unta iyang yung ituktok sa kasing-kasing sa iyang anak aron mawala kaning COVID-19. Unya ako pod nga pasalamat sa tanan nga katawhan kay karong adlaw ra ba Hunyo 4, primero nga Biyernes. Unya kanang ang ato gyud nga mga kaparian karon kapoy gyud kaayo kay naghimo man sila sa usual nga schedule nga mao ang Holy Hour. Nya human sa Holy Hour sila dayon mohimo sa Santos nga misa. Ang uban nga mga parokya gahimo sa Holy Hour alas 4:30, unya alas 5:30 mohimo dayon sa Santos nga misa. Muna nga sayog kayo nga mumata ang atong mga kaparian. Ako pod nining primero nga Biyernes, ako pod kini nga schedule nga mumisa dinha sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross dinha sa Pinggol, Dakbayan sa Osamis. Unya ako pod kamong hangyoon nga mutabang kita kang Sister Angging, ang superiora sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Kay ga-repair sila sa ilang kumbinto. Makatabang kung makatabang kamo, hinaut unta nga inyo kining patalinghugan ang akong pangamuyo nga atong tabangan ang mga Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Pero dili na ninyo ihatag ngadto ni Sister Bioli tungod kay ang superiora karon mao naman si Sister Angging. Unya aron masayon ang pagpasalamat kaninyo mao na nga ihatag diretso ngadto ni Sister Angging unya paabot yun sa resibo kung kamo mutabang sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Usbon ko human ning pamalandong mudagan dayon ako ngadto sa mga Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross dito sa Pinggol, Osamis City, kay ako ang mumisa sa ilang community uban tingali sa katawhan. Nining atong adlawng Biyernes, Hunyo 4, ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Samtang nagtudlo si Jesus didto sa templo, nangutana siya, unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod ngang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David
dinasig sa Espiritu Santo, miingon man, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo ang imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniya Ginoo, musaon-saon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ang dakong panon sa mga tao, malipayon nga namati kang Hesus. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, atong hinumduman nga si Hesus mihimo na usab sa pagtudlo, nahimo na pud siya sa pagpanudlo didto sa templo. Nindot kayo nino, kay ang atong Ginoo dunay gugma sa pagpanudlo. Ang atong Ginoo puno gyud sa kadasig nga siya mo hatag og kalinaw sa panghuna-huna aron mahayagan ang mga panghuna-huna sa mga tawo nga namati kaniya. Ug maupod kini ang role sa tawo nga nabunyagan. Kung ikaw nabunyagan sa pagtuong Katoliko Romano, doon na ikaw moral responsibility to teach about our faith. Doon na kay kabilinggan, doon na kay obligasyon nga muhimo sa pagpanudlo bahin sa tong pagtuo nga Katoliko Romano. Ug mao man kini ang gihimo sa tong Ginoo. Si Hesus didto sa templo nagtudlo, iyang gitudloan ang katawhan bahin sa pagtuo, ug mao kini ang nakaanindot kung kita mamati sa mga pagtulunan, sa mga panudlo, sa itong mga kaparian, sa itong mga kamadrihan, sa itong mga religious sisters and brothers. Importante yun kaayo nga dunay mutudlo kanato. Kay kung wala gali mutudlo kanato, dili man kita makaamgo nga kita wala na diay sa maayo nga dalan. Muna nga, bililhon kaayo ang tao nga mohimo sa pagpanudlo. Pero mas bililhon pa yun kaayo kung ang tao mutudlo bahin sa atong Ginoo. Muna nga, ako yung pasalamatan ang atong mga kaparian. Ako yung pasalamatan ang ato nga mga kamadrihan. Ako yung pasalamatan ang ato nga mga religious brothers and sisters. Ako yung pasalamatan ang ato nga mga katikista tungod kay sila ang mihimo gayud sa obligasyon aron pagpanudlo sa pagtuo nga Katoliko Romano. Pero kini bayang pagpanudlo, mao biya kini ang una nga obligasyon sa mga ginikanan. Kay ang mga ginikanan mauman ang mga first teachers of faith to their children. Mao na nga hunahunaon gayon sa mga ginikanan nga ilag yung tudluan sa maayo nga dalan, sa maayo nga butang labi na sa atong Ginoo, bahin sa atong Ginoo ang ilang mga anak. Pagkalisod no, kung ang mga ginikanan wala maghimo niini. Pagkalisod no, kung ang mga ginikanan nagpabaya lang sa ilang obligasyon sa pagtudlo bahin sa Ginoo ngadto silang mga anak. Pagkalisod no, kung ang mga ginikanan wala lay pagtagad nga sila di ay mao ang first teachers of faith to their children. Mao na nga importante gyud kaayo nga ang mga ginikanan mubasa gayud sa ebanghelyo, mamati gayud sa atong mga kaparian ug kamadrihan, unya mukuha gyud sa Biblia ug mubasa, unya mohimo usab, mamati usab tungod kay dili man lang Biblia ang ato nga gituhuan, kundi anaa usab ang mga tradisyon, labi na gayud ang mga tradisyon, mga debosyon, din mao kini ang mupa uminto, mao kini ang muhatag og unod usab sa ato nga pagtuo. Ang debosyon importante kaayo aron mamahimong buhi ang atong pagtuo. Si Hesus nagtudlo didto sa templo as if telling us that we have also the obligation, the role as teachers in the family, as teachers at home. Muna nga, parents, you have the moral obligation to teach the tenets of faith to your children, for you are the first teachers of faith to your children. Ayaw ihatag ang kaakuhan ngadto lamang sa mga katikista. Ayaw ihatag ang kaakuhan sa pagtudlo bahin sa Ginoo ngadto sa mga kaparian o sa mga madre.
kamo mismo ang unang magtutudlo sa pagtuo bahin sa Ginoo. Unya, pero atong hinumduman nga ang ato nga ebanghelyo karon daw usa ka divine comedy. Nganuman, tungod kay kining atong hinumduman nga sa katapusan sa ebanghelyo miingon ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Tungod kay iya manggod nga gitudluan ang mga namati kaniya, labi na ang mga Parisiyo, labi na ang mga magtutudlo sa balaod. Iya manggong giingnan nga unsaon man niini pagkahimo unsaon man pag-ingon sa mga magtutudlo sa balaod nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David dinasig sa Espiritu Santo, miingon man ang Ginoo, mingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon kong tumbanan mo sa imong mga kaaway. Si David mismo mitawag kaniyag Ginoo, busa unsaon man pagkahimo sa Mesiyas nga kaliwat ni David. Ningon ko nga murag divine comedy tungod kay lisod kaayo nga ato nga hunahunaon nga ang Mesiyas kaliwat ni David. Ato kini nga mahinumduman, ato kini nga makutlo kung una sa tanan mutuo kita sa Blessed Trinity. Atong hinumduman nga ang Ginoo si Hesus mao ang Dios nga nagpakatao. Tungod kay siya Dios nga nagpakatao, siya gyud ay Ginoo. Ug tungod kay siya Ginoo, siya Mesiyas. Tungod kay siya man ang gipaabot sa mga katawhan. Pero nahimo kini nga murag gikomedya sa tong Ginoo tungod kay si David usaman katawo. Ang importante mao nga ato pod nga pun-an ug pagtuo nga si Hesus mao ang Ginoo nga nagpakatao, nga si Hesus mao ang Mesiyas. Kung dili galita mo tuo nga si Hesus ang Dios nga nagpakatao, dili pud ta kadawat nga si Hesus mao ang gisaad nga Mesiyas. Mao man bitaw na nga kadtong wala pa mo tuo sa nga si Hesus mao ang Mesiyas, hangtod karon nagpaabot sila, mga Hudiyo, nagpaabot paghihapon sa Mesiyas. Kay wala man sila mituo nga ang Ginoo si Hesus mao ang Dios nga nagpakatao. Kung kita mutuo nga si Hesus mao ang Dios nga nagpakatao, kita usab mo dawat nga si Hesus mao ang Mesiyas. O kita sayod nga si Hesus, ang katigulangan ni Hesus gasaysay nga ang iyang amahan, tawhanong amahan, gikan gayod sa katigulangan ni David. O tungod kay siya katigulangan ni David, si Hesus di ay mao di ay ang gipanaad usa ka panaad nga gikan sa kaliwat ni David mahimugso ang usa ka Mesiyas. Pero importante ani mao nga kita mutuo nga si Hesus usa ka Dios, ang Dios nga nagpakatao, ug siya ang Mesiyas tungod kay siya man ang gipanagna sa karaan nga testamento. Muna nga tungod kay ang mga tao, ang uban nga mga tao dili pareha sa mga Parisiyo, sa mga magtutudlo sa balaod nga dunay mga pangutana bahin kang Hesus. Ang uban nga mga tao lunod patay nga mituo o midawat sa pagtulunan sa tong Ginoo. Muna nga sila sa katapusan sa ebanghelyo, ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Apan para sa mga Saduseyo, sa mga magtutudlo sa balaod, sa mga Parisiyo, daghan silang pangutana. Ug tungod kay daghan silang mga pangutana, wala mo tuhop sa ilang hunahuna nga si Hesus mao ang second person in the Blessed Trinity nga nagpakatao, ang Dios nga nagpakatao, ug mao ang Mesiyas nga gipanagna sa karaang testamento, gipanagna sa mga propeta nga mataw aron muhatag og kaluwasan sa katawhan. Nindot kayo nino?
kung ato yung masabtan. Katong naglibog pa, balik-balikan lang ninyo og basa ang Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 35 hangtod sa 37. Wala man pod ko mag-ingon nga, ingon ani, sabtag yun di dayon ninyo. Pero ang ako nga gisulti, mao, nga kung ikaw dili mo ila, nga si Jesus, mao ang Dios nga nagpakatao, ug dili ikaw mudawat, nga si Jesus, mao ang gipanagna sa karaang testamento, nga mao ang mataw nga kaliwat ni David nga usa ka Mesiyas, di gyud ka makadawat nga si Jesus usa ka Mesiyas. Hinaut unta nga ang ato karon nga pagpamalandong mudala ka nato sa pagbasa, pag-usab sa Ebanghelyo nining adlaw, Marcos 12, kapitulo 12, versikulo 35 hangtod sa 37. Ang maayong balita nga mo ang pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako diay nga greetings usab sa mga graduates dinha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, dinha sa Calamba, Misamis Occidental, din ang ilang nga graduation pagabuhaton karong June 11, College Department. Mao nga congratulations sa mga mo graduate. Gamay raman, posible nga magmisa kita didto sa simbahan sa San Isidro Labrador sa Calamba, Misamis Occidental, tungod kay ang simbahan dinha sa Calamba mo accommodate man og mga 1,500, unya ang mo graduate almost 70 raman, mo na nga pwede kita nga mumisa kay wala mangali kaabot og 50%. Muna, congratulations in advance ngadto sa mo graduate dinha sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated, Calamba, Misamis Occidental. Ako pong pasalamat ngadto sa ilang dean, si Dr. Rosa Lantaka, ingon usab ni Ma'am Mediha, o dinha usab sa accounting department nila ni Larry Torco, ni Berlin Masayon, ni Niljane og sa tanan nga anaa sa accounting department sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Doon na rabay misulod din nga niingon nga iya kunong ayuhon ang bolt kana ay gumupagtuo kay kana magbinuang yun na kawatan na mao na nga ayaw ninyo og pasudla dinha sa accounting department nga taga Dipulog daw sila nga moayo daw sa bolt sa Sacred Heart College of Calamba Incorporated. Aleri ni Berlin o ni Niljane, ayaw ninyong pasudla kanang tawhana kay dili na sila magtinud-anon, mga piki kana o mga dautan kana nga mga tao. Ako usab nga kining pahar subo ngadto ni Ma'am Helen Acompañado tungod sa kamatayon sa igsuon nga si Susan Yaya. Ngadto kang Ma'am Helen Acompañado, condolence o atong huptan ang paglaom nga adunay pagkabanhaw. Atong iampo ang pahulay nga dayon ni Susan Yaya. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.